Anya na kita sa ikaduha nga semana sa Pasko sa pagkabanhaw. Ang ato ang Ginoong Hesukristo nagingon kang Nicodemo. Si Nicodemo ato nadungog nga sa usa ka Pariseo, pangulo, usa sa mga pangulo sa mga pundok sa Pariseo. O aduna say pagtuo ngadto sa Ginoo, pagtuo ngadto kang Hesus. No? Mituo siya kang Hesus tungod kay naa siyang kasing-kasing nga si Jesus mao gayud ang Mesiyas. Kay walay bisan kinsa nga ordinaryong tawo makabuhat sa iyang ipangbuhat nga mga milagro. Iya kining giingon ngadto kang Hesus. Og si Jesus mingon kaniya nga walay makakita sa gingharian sa Dios gawas kun siya matawo pag-usab. Matawo sa tubig ug sa espiritu. Unsa may buot ipasabot ni Jesus. Unsaon man nato pagkatao pag-usab. Munang nangutana si Nicodemo, saan mo pagkatao pag-usab sa gulang na nga dili man niya pwede o dili man niya mahimo nga mosulod balik sa tiyan sang inahan. Kini makaigsunan ko ni Kristo. Gisulti kini ni Jesus. Dili kanang physical nga pagkasulti, literal nga pagkasulti na kinahanglan ang tao mo balik sulod sa tiyan sa inahan, kundi ang buot ipasabot ni Jesus niini nga mataw ta pag-usab diha sa tubig ug sa espiritu, mataw ta pag-usab diha sa bunyag. O kitang tanan nabunyagan, kitang tanan gihugasan sa tubig wa na dawat ang Espiritu Santo diha sa bunyag. Kay diha sa bunyag gipapas ang sala nato nga panulundon. Og nahibalik ta ngadto sa pagkaanak sa Dios. Nahimutang mga anak sa Ginoo pinaagi sa bunyag. Munang may nungdanon usab kaayo ang ato ang pagkatao pag-usab. Dili dinhi sa kalibutan, kundi ang atong pagkatao pag-usab ngadto sa gingharian sa langit. Munang ang mga apostoles human mabanhaw sa Kristo, nabag-o sila, nangataw sila pag-usab. Nabanhaw sila, human mipakita sa Jesus kanila. Kay gikan silahang pagkamatay, gumikan silang kaguol, gumikan silang pagbangutan. Sa dihang mipakita na ang Dios nga nabanhaw kanila. Nadasig, nabag-o, ug nabanhaw usab sila. Nataw sila pag-usab. Munang ang Espiritu Santo mikunsad kanila, ug nagmadasigon sila sa pagsangyaw sa maayong balita. Nagmadasigon sila sa pagsaksi kang Kristo. Ug mao kini ang timailhan nga kundiin kita nangataw pag-usab. Nataw ta sa tubig ug sa espiritu nga diya sa pagkataw pag-usab, anda mo sa bunta kitang musangyaw, anda mo sa bunta kitang musaksi kang Kristo. Dili lamang sa pulong kundi sa buhat. Ang espiritu naglamdag kanato. Ang espiritu nagsulti kanato kung unsay angay natong buhaton, kung unsay angay natong isulti. Mabita nang mingon si Jesus ngadto sa mga apostoles, ayaw kamo kahadlok kung unsay yung isulti ngadto sa mga tao nga nagtaral kaninyo. Ang Espiritu Santo mo'y magtudlo kaninyo kung unsay angay ninyong isulti. Maman sa bunta kita. Taliwala sa itong mga pagsulay ning kalibutanan, taliwala sa mga kalisod, taliwala sa mga panaugdaog ug mga inhustisya. Angay tang mamalandong, angay natong paminawon, angay natong dawaton ang lamdag sa Espiritu Santo aron kita usab makakita kung unsay angay natong buhaton o unsay angay natong isulti. Mga pulong nga makahatag usab og maayong panigingnan ngadto sa uban. Mga pulong nga makapataw usab pag-usab sa atong makaigsuonan nga anaa sa kangitngit o anaa pa sa kamatayon o nahikatulog pa o wala pa mabanhaw uban ni Kristo. Munang mga igsuon atong gamiton ang ato ang dili nato pakatulgon ang gasa, ang lamdag o ang Espiritu Santo diha sa tag sa kinabuhi. Hinunua mo cooperate kita sa Espiritu Santo, mo cooperate kita sa Ginoo, musangyaw kita sa maayong balita, musaksi mo baro kita sa kamatuuran sama sa mga apostoles nga human sila
nangamatay gumikan sa pagkamatay ni Jesus, nabanhaw usab sila uban sa pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo, nangataw usab sila pag-usab. Kita atong gibag-o ang atoang panaad sa bunyag, busa nangataw na usab kita pag-usab. Munang atong isangyaw ang kamatuuran, atong isangyaw si Kristo, musaksi kita sa nabanhawng Hesus. Sama kang Nicodemo diya sa Ebanghelyo, magmadasigon usab kita nga makighinabi, makigrelasyon ngadto kang Kristo. Ug mamati kita sa iyang mga mensahe, mamati kita sa iyang pulong aron sa ingon mausab kini ang atong isangyaw ngadto sa tuig ka tawo. Bisan pa og kita mga makasasala, bisan pa kita og mga huyang, apan ang Dios nagpili lang gihapon kanato nga mamahimo kitang iniyang instrumento sa iyang gugma ug kaayo ngadto sa tuig ka tawo. Unang ato ipakita diya sa katilingban nga kita mga Kristiyanos, kita mga magtutuo sa Dios, kita mga binunyagan nga nataw na pag-usab tungod sa tubig ug sa Espiritu. Hinaot pa unta. Palihog manindog.